Hello guys, good morning. Maglingkod ko sa akong admin guys. Ako siyang sabunan. Lingkod sa admin. Ano akong kuan diri guys, mga alagang baboy. Kamutan kay guys. Hoy. Puyo. Medyo kuan din siya. Pagkayanan. Maak. Ito na siyang sabunan ng ad guys. Mga badit. Kuya, ito. Kuya. Ikaw kayo mga babuya guys. Ato, sabunan kada kilid guys. Kilid guys sa mga so, mga baboy eh. Ay! Patagintag sa inyo. Patunan, baboy. Kuya! Hoy! Hoy! Maak na ito guys. Aribi, ako diha. Dili. Ay! Ay, pahit. Masag mong guys eh. Sinahablok mo na napahakan pa. Dali. Sabi. Saan ko kung mayroon? Saan ang tutupang naman na mayroon? Guys. Sabunan ilang araw. Hoy, dili mamahit. Pulis na ba nang akong mga badit eh?
Kuya. Ay. Irog. Magkuhan ko guys. Sabon sa at nagbukan sa na eh. Naglinti ko ba yung sabon na mga baboy. Oh. Uy. Pagkani ko ron. Aroy. Ha? Lisaw na kong mga alaga. Duwa na tubig guys. Ayan na kong mga alaga. Ano ni kabuk guys akong giatiman rin nga baboy 8 ni siya kabuk kani siya guys 2 months og diri sa pikas ipakita ninyo guys diri sa pikas na side kanang upat ko ana siya guys 3 months na siya niya kani siya diri may 2 months. Awara good guys. Nultol day ko na akong trabaho ron nga. Nasamok-samok man eh. Pero guys. Ang guning gisabon ng ilang kuan. Gurungan. Pero grabe guys. Samok. Raplin dik. Raplin. Dili ako na diha. Dili. Ako na sa diha. Uy. Nangos. Nangos ako mus. Mana? Igo lang kitaan ng guys. Okay. Pumunta ako ang baboy. Oops. Muba. Wait up, napakanta. Iyo lagi. Samuk. Enak. Okay. Oh. Awalik. Balik. Bibi. Na ako. Ang gawas na ko. Muna akong mga alaga diri guys. Yung baboy. Akong reviewhan. Dapat guys, ang ato daing panuad atong walang sabon para likay sa mga kagaw ba. Muna akong gibuhat diri guys.
Bisag sa usa ka semana, bisag katulo, kaupat, okay na kana siya guys. Ano mong buhaton sa mga baboyan. Ano niya akong baboyan. Nigtod na ko guys. Lukukuan. Oh! Ano siya diri? Oh, paabot na ni sila taon. Taon. Karon guys, nag-andam na kung karakaon nila. Mulan. Kung siya na guys, labi na kasaba. Mulan na siya daan. Naangat sila mulandaan. Ano ilang guys. Ayan. Oh. Saba na kayo. Paabot. Paabot sa mga badi. Nagigday ka guys. Ayan, hindi na kayo mabuhay sa probinsya. Kusa silang liguan guys. Uban, gare-haray ra. Higda-higda lang uban. Okay. Ayan guys. Ngaon na sila guys. Hello guys, nangaon na akong baboy. Buyag-buyag. Oh. Ni siya guys, 3 months ni siya. Atong 18. 18 pa ni siya, nag 3 months guys. Kaning upat. Kanisa diri nga side guys. 2 months po siya pag atong 18. Nag 2 months pa lang siya guys. Kita na yung tubo guys. Buyag-buyag. Kayan lang yung taon sa Ginoo. Anta magpadayon ng ilang tubo. Mani ang ako mga buhing baboy diri sa probinsya. Ayan. Lingaw kay sila lang taon guys. Anad magkunit sila, butangan og tubig. Butangan, dito siya tubig, kada pagkaon nila guys. Gunahan sila na isabaw. Sa tao bitaw, gunahan na isabaw. Masabi sila yung mga binuhing baboy. Ayan. Oh, gaway pa jud. Ayan guys. Tara guys. Kung nagsabon, kung gilimpyuhan, sabunan ako. Hindi nga ako sila kuan guys, simot-simot. Wala pa kumahuman guys. Lakas-pikas. Mga tatanan guys, ang akong ipakita ninyo. Mga akong mga buhing baboy dili. Ano siya guys? Oh, nangaon pa. On the side, nasa siya. Mga oras to guys. Thank you for watching.